Hi guys, masong adlaw ninjong tanan guys. Karong adlaw mo atong merkado, nighuman na magpaniud to. Kay ang mga chikiting na inihatag nila upang sudanay, na pang groceries para sa mga chikiting. Sila roy mamili dato silang ganahan, magdadaan silang tulo. Sa merkado. Lipay din sila. Lipay ka ajo. Sinilas pod request ni Kuya Kinkin, sinilas kay jan sanilas aron dako. Tanong ta sinilas be. Terus Ginoo ko mura. Ko kabantay dyan sinilas nga katong ko nabugto di ay dasang adlaw. Katong nagsuon na dari sa arang dakaan sanilas, mura nag sanilas og ganti. Sandal lagi mo. Sandal kuno pagkang iliya, bastilan mamili ta datong nabog sandal. Sandal imo day mamili ta datong nay sandal ha. Asyo Ginoo ko baby. Maniud to sa midaan sa mga tong merkado. Kita ra to merkado guys ha. Nakita na tayo merkado. Kahit plato ma? Kahan Ha? Kuha ng plato. Niuto sa mi guys. Ito na tawag kita dito inigabot na guys, dahil si eskwelahan karon. Katad o module. Mga chikiting. Nas, mamungab Nans? Na? Nakapag man mig 300 dari sa gianan. Aming iuli. Was, ma'am. Dari di ah. Dari dapit na hagbeng. Dari di nga di. Ana guys, sama nang nauli ag kwarta 300 hagbeng dari sa gianan sa basi kinahanglanon ka adto tag ija ba susunod ko. Liday, uli na ta day. Luoy pud no ko dira balali mangitag piso. Nang hagbeng za sikmudon pa. Sana man ang gihatid guys tos kuan sa office, eskwelahan. Kadung na meron guys maadto sa merkado kay mang malit sa mga chikiting. Dahil na may dari guys, kada may mamalit dari na stilulit. Pili day, kamuray pili day. Ha? Kana di or kari. Kari ko nung ijahati dia. Chocomocho. Ang gatas din dito mo rin. Kang kuya. Ang kuya, sa may kang kuya. Asa? Kani? Sito. Sito. Kan asa man kani? Kani mo? May ikaw kuha. Asa man? Kana. Kana utang ato. Utang ato ka. Ano na? Ha? Kana pud. Ang pixel. Ang tulo mo. Pais kuya bin. Ay, kana pa ko injo. Ano Kana imo, gulo kana pulo. Kani po. Kato lang, isa. Nagkare po tagsapon mo. Okay. Ako balita mong milk kaw. Tong milk. Pura. Kaw. Herbin. Ha? Ata. Kani? Uy, nana may imo karang red. Bailoi ko nagijakin kay kare ko no ijang red kin. Aw di yellow. Bailoy nang kuha. Ngita na mo og milk. Milk, kana. Sama na. Wala Ginoo ko. Wala nabangan Ginoo ko gi-harvest man ning tao. Laka dito. Wala Ginoo ko ti. Tabangan ning mga chikitinga. Mura man din sila mo ang maninda. Kau pangita mo og milk kau. Gusto bangan. Dajong mas kuya day. Asa na labi? What fruits? Kana sige. Okay. Da. Kau day sulod di kuya day. Ka dali. Asa man na nga milk kana be? Ang choco na Bear Brand. Isan. Ag Milo. Ag Milo ninjo. Kana na asa pa man nips. Sama na. Oh, sige apili na isa. Ang kana usus kana inday pud nips. Nips ba di mo be? Nanay nips be? Nana, sige. Nga. Sama na. Nga ibutang niya. Guys, tagilang Milo. Yeah. Kalimtan nagilang Milo. Uy, giba to butang ni kuya ka, Milo. Palit pa may prutas ron naghuman. Grabing ningawan taos duha ka bata. Wala ka dito ko. Saan may mais? Ang kani ganahan man sila dani. Ito.
Hala, wa may prutos, Iliya, Kim. Ikaw, sige na. Enggak ka na ra. Okay na na. Ha? Sure ka? Di, super stick. Ganahan sila Dani, Kin. Ganahan mo dari, Kin? Oh, ganahan mo super stick, be? Dali. Kaabot, hindi man kakaabot. Super stick. Asa man? Kanang, say flavor, be? Flavor, choco? Choco or kanang, ha? Choco, ma. Wala, nakakita pa mas Iliya. Ay, butang, be. Choco tiger pa, ma. Choco tiger. Sige, tasak ipakuha ni ate. Okay, kana. May butang, be. Kan na. Sa paman, be. Ikaw. Kabaga udas kin bit-bit. Ang bugat. Apa to ka? Hindi makaon din. Ala, ginoo kog ice cream man. Hala, na day sud. Nga? Manggod. Ice cream ko no, guys. Hala. Mapalit. Ito nagduha ka chikiting guys to. Unsa na lagi, unsa na kay mahilis. Unsa na. Hoy, di na pwede ko pimit ka. Na? May sud na. May kuan lagi tarang pang kuryente. Kau mangita ta to brown sugar. Kau. Tambal. Tambal ka. Kakilo be. Unsak man na day. Pila na ka buok? O, sige po ni pag-isa. Okay. Sige. Ano ito masuri ka na rin eh? Dito na. Dahil na guys, agila mga pinili, mga chikiting. Ag si kuya, wak mong uban. Kaya Uy, ano turbo? mabilin sabay. Hala mag insong mga pinalitkin. O, insong kinuan. Wow, papan og tulo. No, di na pwede be. Tulo. Ayo. Tulo ka buok. Okay. Ang gubatan. Ang kuwapon mi og nilita guys. Kaya para ilang sudan kani. Alipad na. Ikaw, ito ibutang ka. Lagi alidan guys, ubugnaw. Di man di bugnaw di ah. Sige, ikaw pili na na. Sa imong ganahan. Arang tugnawa. Di suntog hani, rip. Gazid na. Ayaw day, ayaw day. Ani, ayo man. Ayaw na. Pagkuha og tulo kay tagsa mo, kuya. Kaninggap man, ma. Okay. Okay. Lakaw day, sir day day. Ihatag na inday ng isa. Ikaw. Dadarat padri. Balik ka padri kin di akin. Kapag sila lagi ko aning hari guys. So, baka chikiting arang lipad sa. Dako ari bi. Kina. Sus, ginoo ko. Tus, tabangi day, tabangi kuya day. Hindi pakin. Kau, nakaw. Sige. Okay. Try. Na, okay na ni? Okay na? Okay na ko na guys. May pa'y nagduha ka chikiting. Ako ay arsada na. Sama na. Kim, Iliya. Sama. Nakakanton. Nga na. Nga, sabon to. Idaghanin mo sabon. O, idaghang bar sa bahay. Day, idaghang bar. Papancho namin. Ha? Banjus? Ha? Yaman doon. Wala, pagtilan. Isa may banjusan ni mo? See? Kinsa? Kisa yung banjusan noy. Kanin ka man doon sa. Koy. Kita na mas iliyag banjus. Kinsa ba yung banjusan na papa? Ala, chocolate. Papa? Asa? Yaman. Sag di naman kay daghanay mo abot. Hapit na, daghanay mo abot. Bi. Puhon. Oh, may sud. Hani matawas man na day. Pastila namili nagtawas di na mao. Mandali, kin na kin. Oh.
Oh, guys. I saw the numbers on this boy. This kid don't look new. We ain't doing something right. We ain't doing no more talking. Mas kinkin ang lili. Dali nga Rikin. Hala. Kalida nagsito guys, kaya di man din naghambog na. Kina ko akin. Hindi pa. Makabog. Kaling yelo ako, ma. Di lagi. Yelo ako, yelo ako. Tara, magalidaan guys. Sige pa kung mag-isa. 1, 2, 3, Sakto na, di ano dari isa. 4, 5. Taka na. Kaya mo mga chikiting. May pangpanso. 5. Lagay sa panso na. Ha? Yan guys. Pili nag-cutex ang bazing gamay. Stilan. Di na pwede si mong kuko. Madaot tagi mong kuko be. Tagi mong kuko na na. Tana ka. Tanadlikin ulit na ta. Mana may guys. Lagi karon na. Kuha ra ta dana. Pili na sila kuan guys. Prutas. Pili ng mga chikiting. Day, Iliya, day ang mangga, day. Mong ganahan. Wow. Day, dali. Pili sa mangga, dali. Ito mangga. Apple. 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 Kana hinugbi. Meron daghan. Mamaangay. Asa man imong ganahan? Kana sa yuti imo, mong gib-giben? Aw. Ano guys, mili mig apple. 138 lah. Dato ibutang itapok dato. Itapok ato. Na. Pila ka buok? 5? 5 ka buok be? Dato ibutang to. Okay. Okay, batang ato. Ito papa. Okay. Uri. Karamay tag 20. Kira 15. Karirabi. Na. 5 ka kuan. Pila. Si papa ra. Tapok rabi. Atong ko nag Jesus, kinuo ko. atong ko nag kiring petition. Okay guys, silang favorite. Kana maarang. Wad. Ginuo ko ice cream ay gi. Hala, Yakult. Di ay po. Naibugnaw nga Yakult kagawad. Wa kana na moray kuan. Amore abri kuan kana. Mo na bag-o. Hala. Yakult may ilang ganahan guys. Sa ice cream pud kang kuya kinkin. Pastilan. Kana imo? Sa mo balita dari. Maka di pang may murag kutsara. Okay. Dara. Yehe. Daka na pud ice cream pud. Ano? Tamo tanak ko. Give need. Give. Ano sakin? Kana di mo bi ice cream? Tsara bi ice cream di jaha guys, di araw naghanang ice cream ginoo. Lima. Stilan naman. Ini kanto na lamang dako aron makakauntanan. Piling mga chikiting. Yay. Ipili na kin. So Iliya, dali Iliya. Pili mo dai di makato ka. Abot si Inday ang load. Di ka kaabot. Asa man dana nga flavor? Kana Choco. choco? Choco. Choco. Anong na marshmallow? Kare? Kani choco nga na marshmallow kuno ilahan. Lipita Iliya. Okay. Seven. Butang ana be kay bayran abi. Isa man na. Wala, wala, 15, kira 20. Okay. Sabi kita pa ng bayran be. Ice cream. 1.3 liter. Bugnaw. Give ni kuya. Ilang favorite ice cream. Di pa dyan ito loka chikiting ron. Amigos, ito na Miss Byron mga uling dari ilang mga kuan di mga chikiting. Kumanag palit og ice cream. Para na lang lipaza. Be, nalipay mo be? Kim. Kin. Diba? Abot na Miss Bay. Abot na among bibi dalaga. Raya. Di anami guys. Sabay. Ay mga pinalit. Sila rin mga pakulingan mga chikiting. Kin, gunting nga kin. Okay, sige na. Sige na. Unahan sa ring ice cream. Kaya arong di makuan. Lanay. Kalabong gahi pa sa guys. Diya. Ang pananawan na rin sula. Dali. Sa isod. Kin, ako na kin. To na kin. Sa may isod na.
Okay. So, grabe. Mga chikiting. Ice cream. Di pa nag-open nas ice cream di ah. Mga chikiting kay nabisi mas ilang mga pinalit. Piso? Oh, ginuko si Kinkin din ang uanda na tanan kuya. Ang makaning uban, gatas. Okay, butakin itong mga kuanda na. Kaya ito sila mga biskuit guys. Biskuit ko na. Okay, lagi. Kapod, pastilan. Milo ni Inday. Na ay biplop. Ang tapok na biplop be. Pila ka buok. Okay. Corn beef. Paninurti di ay. Na 1 kilo ni palit mig 1 kilo nga brown sugar guys di. Yehe. Mun sa man mos naghatag na. Salamat ka Azoti. Wala na iya. Kare nira tanaw ko linga rin inyong nasbag. Guys. Wow. Sa panagbankin. Mangga hala. Puda. Orange. Sama na bi Yakult. May ganahan ni Ilia guys daya Yakult ug orange. Dana tayong mga kuan, mga pinalit, mga pinili ning Kinkin tanan og ni Ilia. Ug si Kuya Gail kay uman mo uban. Okay. Pabilin raman daris bay. Okay, Kinkin dia. Kana ice cream yato. Dadi na pag ilang mangga ug kuan, orange ug apple. Mga pinili nila ganina si Ilia. But na mi daris. Bye. Pila ka apple insong ikuan bi? Anam? Anam ka bo? Okay. Naghana ka zo, ilang gipili. Grabe ni mga bata ah. Pare sigpan. Wow. Palit na silag ice cream guys. Yeah. Dapat, uy, sus, mura naman kag-iring ba si? Sana may kulit tagi mong nose. Bi, tanong ko bi. Halag iring. Tayo sa atabang. Wow, minsan man kaday, sa nag-give day. Minsan man ka ni ate. Ato bang dari? Na, thank you ate. Oh, salamat. Kamu kuya? Salamat. Ate, arang lipad sa mga chikiting niya. Salamat ate. Ate, din naglang mga gipang pilis Kinkin. Napay nabilin dari pang kutkuto no pang sadanay nila. Palit sila daring kuan, chocolate, sito, stick-o, palit sila gatas, palit silang Milo, pila na mag brown sugar, karing Yakult, palit si Ilia, dan yung nagpili, mga biskuit, mga kari, gipilis mga bata, dapod pretzel, kari chokomotso, dyan na pa sidan, kari labi plop, o Parni Norte, grabe. Grabing lipada sa mga bata. Uy, shush, mura na mag-iring. Smile sa mo, bi. Mga chikiting. Minsan man mas naghatag dan eh. Ako. Salamat. Ako lapit. Minsan man kang ate. Salamat. Salamat ka, Ajo ate. Salamat. Minsan mat. Ikaw, Kin? Salamat. Thank you, te. Thank you. Toya? Salamat. Salamat ka, Ajo, te. Grabing lipada sa mga bata, ate. Dato lumas pagpang mili nila ginuko. Panghakoto naman Kinkin na. Tapos Kuya Kinkin, ag si Kuya Gail kay uman mo uban. Kay di man maigos sa motor. Maigos motor. Kamerang upat. Pila ka di chukod may og kanang naay hatad sa module nila. Sa motor nakapag mig 300 dato sa eskwelahan namang gi adtos kanang naay office sa eskwelahan aron mabalik tos tag-ija. Abrihan na ni. Diyan na, magkait pa man og kanang kuan, ice cream na guys. Ice cream. Wow. Ina ka ice cream? Sa may imo? Yakult? So, sino ko mura na mag-iring ba si? Wala magiling ba di sinday? Wala na mag-iring ba si? Grabe. Wow. Parang lipada dyan nila, ti. Grabe. Grabe dyan ka. Kuan ka adyo. Makalipay pas daghan, magtanaos ng mga anak ng arang lipada. Kaya okay na, Parang kadyo ka kuan. Grabe ka lami ka sa pamatiti dahil malipay ang mga chikiting. Dahil nagtanaw ilang mga chocolate.
Bi. Iupin natin mo kuan, Bi. Tagsa mo na, eh. Tagsa mo. Ano mas inday? Yakult. Grabe ang bebe ko, oy. Grabe juti arang gadyo. Kadaghang salamat ka azote. Kaya bo nakakinsa ka. Nas Norway. Salamat ka azote. Sa imong gi-share nga blessing para sa mga chikiting. Arang gadyong lipadan taon nila ti. Rina, lipadan jud. Salamat ka azote. At hindi man ni ipamention di jangan. Ma, Di pa wala na mag-iring Hindi sina. man ipamention. Manang nakakasong pasalamat ni Muti kay grabe lipadan taon sa mga chikiting. Salamat ka dyan mong gi-share nga blessings. Para dyan ikaw antis. Yan po dyan nagkanunay sa Ginoo nga hatagan mong kanunay blessings sa imong anak. At daghan ka itong salamat din. God bless pa sa imong tibok pamilya. Matag sa pulingan eh. Arang, tao lipada sa mga chikiting. Ginoo ko. Lami as pamati. Lipay ang mga bata. Nani ma? Sama na. Wow, lami kayo. Choco. Kuan man na milk ag sud. Tagsa pon mong tulod ana. Tagsa sila spritzel guys di ah. Ang kaso kabuutan na ding naghatag. Munsa magapa. Salamat. Salamat kaso te si mong gi-share nga blessings. Aron lipada sa mga chikiting. Lingaw mga butsukoy. Nalingaw ang tao mga bata. Butsukay. Ay, amang butso kayo maroon na mag-iring. Be, sana mo na. Ano may tanong, be? Tanong, uy, sino ko? Mura na mag-kuting. Kuting. Kuting-ting. Mura nag-kuting, guys. Na ice cream. Taga silang ice cream na tos ko, ikaw. Salamat ka, Jot. Si mong gi-share. Grabe siyang aralami atas daghan ka, Jot. Nalipay ka, Jot, ang mga anak. Ha? Awas, kuya. Halas, kuya, mo na magnaog-iring. Lipstick na. Ag si Kuya Gail. Hala. Seryoso man is Kuya Gail, guys. Na, seryoso. Manaingog. Seryoso ho. Di man. Kasi mangguna maminuang si Kuya, guys. Aw si Kuya. Kib-kib na matas utik. Ikaw. Ada gilang sito. May chocolate. Gapi lang pretzels. Tagsa dyan silang tulo. Apoy. Inday. Na po ilang choco mocho. Ganahan sa sila chocolate. Ha? Sagdala man kana nay coming nga chocolate. Tinaw. Love you. Munsa man mong ate. Salamat ate. Salamat ati. Love you. Mintaman ka ate bi. Salamat ate. Love you. I love you. Ate. Abre na silang biskuit, guys. Wow, inso nang kuan kada buntag ipare sa injong choco o katong kuan ay choco nga bear brand ha. Kumel. Na guys, nagtagsa sila. Ang din taong ipadja. Palit pa mixed anan dyan guys matuming merkado. Amo sa ni charge una ning cellphone. Dahil nagsanilas ni Kuya Kinkin kasi agi sang request nga palitin. Okay. May allowance. Okay ra. Hala. Hala, di po nagduwa ni Inday nga. Uwan. Nagpapalit, nagpaduwaan. Di naman ay sa buhian guys. Sa merkado. Mauwa mo putag. Hilak-hilak gatos merkado. Orang mang luudza. Nagpapalit ko na sa gawon kay isang buhian. Magpalitan ta ko yung duwaan to mo. Karabing lipadas mga chikiting. Di mo may anak eh. Na isang anak ni Patong. Nilagyan mo. Aso iipit sa isang ligid. Lugod ni. Pastila, dalan ba? Ha? Naradi ay. Agin so kay mga ulitaw naman mo di na mo palitag duaan. Kuya. Dari ko na patag mo. Sige, try be. Sige. Wala, kamang-kamang day. Wala, ni kamang. Oh, nalipay ka be? Be. Uy. Uy, nalipay ka day? Mandali. Gana si Liag is na. Tangi. Ha? Nangutot? Ang sa manang unang mangutot man.
Unsa ba nang unang mangutot pa ng kagwang? Nangutot aguhon. Namoy sa man ka ni ate. Dakan sa mga anima. Tatay mo. Anima? Anima? Ay mga makaan mo dang ha. Duan pagi mo. Ha? Duan pagi mo. Dua na mo. Samay mo kanang makaon. Ma, dua na mo. Ha? Dua. Unsay mo? Dua. Mura na magkagiring na may daghang murit sa imong ilong. Tingog. Hala, grabe ni pa dyan tao sa isang uwan. Ipagukod nas mga iring bitog mga iring to ha. Ipagukod sa mga iring ang mga imong uwan. Dabi. Oh. Hala. Day. Itaga na kay iring kaday, iring gamay. Lala. Dabi ipagukod dabi. Bibi ba? Ito sinuo. Ang pa dyan nila. Bibi ma. Ganahan sa isang uwan ah. Nang kadyo ka. Cute. Dapat bibi nagpatong. Dai, musito na. Nangka? Hindi mo iya. Kib-kib ng mga kabataan. Matag be. Kib-kib na Di pa man be. tito. Payag man be. Tagoday. Ajo iko na to na baling. Naji. Nawa na na to na balintong na piang ng imong uwan. Bi na piang ng imong uwan bi. Dai, tuwain na, dai. Isa Dai. tuwaan ag Uwan. pastilan. Tuwaan. Na, asa man ipaaging sang tuwa wa man ibaba na pilot man. Maday, anak daw. Anak. Nag-isang bibi na. Uy, naman dapiga may uwan ni patong. Ala. Salamat ka doon sa mong share nga blessing. Arang nga dun taong lipad sa mga chikiting. Samot na kaming mga gilikanan. Arang nga dun na mga lipad kay kalipay sa mga anak. Siyempre, kalipay pa ng mga gilikanan. Arang nga dun ka doon daghang salamat sa mong share nga blessings. Ginoo ni mantigo mo ba sa mong kaadot eh. Mabaw na kaging saka. Salamat ka doon Yun sa mga ate bi. Naman. Thank you kadote. God bless sa imong tibok pamilya te ug sa imong anak. God bless ninjong tanan. Sa mora imong video guys. Ang adlaw, salamat ninjo kanunay sa inyong pag-ubana mo. Nabalik-balik na sa katong hanihanjo nga ang mga ads di intaw ni pang iskip. Ang katabang na mo puhon. Kaya bawa na mo guys sugun sa toong mga plano. Ano nga tayo, peace of mind. So guys, maroon na mga video guys. Salamat. Bye. Bye na nila. Bye-bye. Ina mas iyang may lunga.